So na nasad ta diri sa atong bag-ong technical nga video. Natay usa ka desktop nga i-revive kini ay AMD ni siya nga A6. Nya giorderan nako as usual nga motherboard which is Exceed nga motherboard. Kung natingala mo or na question mo if ngano Exceed per me akong gi-order nowadays is that very simple lang. Kini siya proven and tested na nako nya. I think it's already kanang mga 6 times or 7 times na nina akong gi-order kani siya. Moving forward, inani na sa akong orderan para sa uban akong PC nga mga guba. Na ako'y kini nga PC, dead na iyang motherboard. Na siya, magsinag pangong-pangong niya, na mga issue nga usapay mga sakit. Akong gitangtangan og video card, tangtangon ako ni tanan. Niya ako ang ilisan og motherboard. Daghan na kay siyang sakit, usahay no display, usahay sad mo restart rag kalit, na usahay sa di mo detect ang hard disk, basta daghan na siyang sakit. So naka-decide ko nga ako na lang ilisan kay purisyo na siya kayo. Matong ni order ko og kuan Exceed nga motherboard sa Shopee. Sa Shopee ra nako gi-order ning Exceed nga motherboard kay same shop ra pon kung asa ko nag-order og Exceed nga motherboard didto ra sad wa na ko mo order atong mga branded nga motherboard like Asus, Gigabyte, MSI, kay wala na siya, phase out na siya. Makita na lang nimo online og mga local shop, local mga dealer diri sa locally kasagaran ani nila mga phase out na. Na ay mga available is mga second hand na, mga refurbished na. Naka-tried ko before mga refurbished nga branded nga motherboard kitong MSI, Gigabyte o Asus. After mga 3 months or 5 labing taas na ng 6 nigawas na yung mga sakit, di na mula hutay. Unlike aning Exceed is kana ni siya China brand niya. Proven and tested naman ako yung sa ka unit dere. Gipalitan na mo 2 years na siya using Exceed. So far okay na. Okay ang dagan niya. Sa akong mga customers sad nga nagpailis og motherboard nga same specs ning sa kuha sa mga AMD nga A4, A6 ug A8 ma-Exceed ang gigapang gamit niya. So far wa may mga return nga issue gikan nila. Exceed na akong ipamutang. So kumoto ako nang gitaod ang processor og ang butang na kog thermal paste niya akong gibalik diri sa iyahang casing ang kuan ang unit ang motherboard nga kung bagong gipalit nya ibutang na ako ang processor ako nang ipang-screwhan niya same nga casing ako gigamit ra gyapon og same nga power supply ang gamit kay ang power supply niya so far man wa may issue ang gihatag niya. Ang issue ra bugtong issue ra niya is ang motherboard mao ra jud motherboard issue ra jud siya nya same ra gyapon nga SSD ang gamiton nya magkuan kog storage device which is ang HDD pangbuting ra na nako ning SSD mao ra akong gamiton niya. So para ang OS booting nasa SSD to mga storage sa games nasa diri kay FYI kini nga unit is para sa ako ang Pisonet kini siya Pisonet na ako ning siya nga unit niya. Dugay na sad kana ako ning nga unit mo panahon pa ni Odette, tong Odette ni panahon ni Odette. I think naabtan pa jud ni sa itong sa pandemic sad niya. Naabot na jud ang issue niya, naabot na jud ang sakit niya mo nang ako nang giilisan og motherboard niya. Gipangmalik sa nako ang same nga RAM. Ang RAM na ako gamit before. So far wa may issue ako gigamit ra sad. Kunya ara na ako ilisan if na issue. So far so good man ang RAM na akong gigamit. Nya gipanaod na kog balik tong mga wires gikan sa power supply o kitong mga wires nga gikan sa casing nato. Pamalik sa iyo na kani pamalik same process ra gyud before nga i-connect nimo ang SATA cable padong sa SSD o padong sa hard disk drive. Luwag siya gamay.
nagluag ako ra ni pahugtan ragyapon. For booting purposes atong SSD, unya ato ang hard disk, HDD is for the storage. Diri nato pamutang ang mga other installation nga softwares og ang mga games nga gamiton. Ubay-ubay man sad nga games atong pamutangan ni kay pisonet man siya. Wala ko mag-disk list kay kana siya grabe og maintenance. Unya medyo gastusad niya karon nagahinay ng pisonet karon dili na para itong unang pag-boom jud sa pisonet, which is 2008, 2006 anang 2016, 2015 2018 hangtod pag pandemic. Nahinay siya pag pandemic kay ni boom naman ang mobile games good nya. Kasagarang mga tao karon is naanay mga cellphone. Ang gamit na lang ani sa karon is naara po yung mga manuwa, mga crossfire, Dota, research, dili para unlike before nga bisag pag Facebook ug mga pag YouTube adto jud pisonet. Karon na may Facebook, na magoy kuan good cellphone good. Ang kusog-kusog na karon is piso wifi. Sa ko ang diri sa akong area nasa koy mga piso wifi nga gipang establish nga gipang butang. Kundi ay kung gusto mo og magpa-put up og piso wifi sa kuha og magpa-set up og mga PC, assemble PC, repair PC, repair sad nga og cellphone og laptop nya, magpa-symbol og piso wifi, you may contact i-contact ako, maka-cater ako ana mga services. Please contact sa Facebook page, name is Bling-Bling Sambuan, o kaning atong YouTube channel sad pwede ka maka-comment sa kaning video or maka-contact ang Facebook ka. Nasa akong contact number o ako ang email dito ra. Magsabot-sabot ra ta dito. Ana ra god. Natay mga kuan ba, mga serbisyo nga gipang hatag niya. Human na to na kog butang tanan, nabutang na connect na nako ang mga wires, na connect na sad nako ang connection para sa SSD o SSD. Karon atong ipag-connect ang mga wires para sa monitor, VGA cable, keyboard, mouse, power cable og ang internet. Ato man ni siyang i-on kini siya. While ga pataod-taod ko sa mga wires, if ganahan mo yung inani nga klase nga video, don't forget to subscribe to my channel. Please click the bell icon para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga videos nako. Please click follow us and like sa Facebook channel, sa akong Facebook page. Sa Facebook page din ako sa which is Bling-Bling Sambuan. I-follow lang if para support sa akong mga panggibuhaton pa nga video. If ganahan mo inani nga video, napo ko mga klase-klase nga video sa akong channel. So back ta sa atong gibuhat. Ni on na siya ato nang gi-on, nibasa na ang exceed nga gikan reading gigit sa motherboard nya. Kana man ni siya na may pre-installed nga Windows 10 ane. Ako lang i-reformat nako as fresh. Ako na tong gi-connect daan ang iyahang CD-ROM sa nga naay CD sa Windows 10. Pwede sa ko mag-option og mag-bootable USB ko, pero ako lang igamit akong CD-ROM kay naaman sad ko'y para magamit sa nako akong CD. Kay naaman sad ko'y CD o CD-ROM nga complete package man ta dire. So akong gi-reformat ang SSD unya ako sang gi-delete ang kung sa isod sa ato ang HDD para fresh atong installation nya, fresh pod ang ato ang tanan-tanan jud kay fresh man tag motherboard para walay kuan ba mga issues nga pag encounter along the way. Para sayo naman sad kayo, dali ra man sad kayo mag copy paste ra kas mga gusto nimong ibutang nga story o mga games sa imong storage, and then create ka mga shortcuts pa dong sa desktop mga drivers sayo ra man, dali ra man sad kayo. Ako ra man sa gamitin wala man sad tay kuan kanang gibayran nga technician ako ra sa gimintin kay mao man nato ang hilig nya, mao sa natong line sa atong trabaho. Kani siya kana alin sa line sideline rin ako kay naman ko'y mga day job, full time job, 8 hours job.
nag-work di ko as a web dev and SEO specialist sa usa ka ang US firm mo almost 5 years na ko anang kumpanya since 2020 pa ko nag-home base ko sa una before na ako sa IT park na trabaho, and then naka-decide kong why not mag-home base na lang ko para why tax nya kaning ako ang mga ako ang contribution sa SSS ug pag-ibig o PhilHealth ako orang self contribution. Ana ra ka simple para lami ang dagan sa tong kinabuhi ana nya. Kini siya hapit naman na install na tong Windows nya skip kana ra ka next and then naray mga things nga imong skip na nasa imong ganahan imong i-fill up ana ra sayon lang kayo ako na ning gipakita sa previous nga video kung saan pag-reformat og PC. Kini siya mga next na lang ni siya. So successful ang ato ang installation sa bagong motherboard. Ya, watay issues nga nakita sa atong bagong motherboard. If na issues di man ni siya naman ni mga kuan ani manggawas nga dili dito. Nara. So, dire ra ta kutob. Kita-kit sa next video. Hey mga kablang.